Katlawa, mawag Pebrero 2, atong gisaulog ang the first day of the presentation of our Lord Jesus Christ. Palihog kanindo, anak sa Tong Santos na misa. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang ginumanagan ninyo. Yung pagsaulog natin karon sa kapistahan sa paghalat sa atong Ginoong Hesus at usab himuon ang pagbibisyon sa mga kanila. Mga hinigugmang igsuon, nilabay na ang kapatan kaadlaw sukat sa atong malipayong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Karon mao kadtong balaan nga adlaw, kano sa si Jesus gihalad dito sa templo, nagpakita nga nagtuman siya sa balaod. Apan sa tinuray ini gitabuan, nagitagbo siya sa katawhan, diha nga kadtong mga tigulang inagda sa Espiritu Santo niadto sa templo, hinayagan sa mga espiritu na ilhan nila ang Ginoo ug sanyo siya napuno sa kalipay. Kita usab na nagkatipon dinami sa Espiritu Santo mangadto sa balay sa Dios aron pagtagbo kang Jesucristo ipagdanato siya ug iulhan niya sa pagtigas nato sa pan hangtod mobalik sa pag-usab sa inyong bayaw pagpakita. Magampo kita. O Diyos, matod na kahayag, magbubuhat o ipakailap sa kahayag na walay sinugdan o walay katapusan. Banuagi ang kasing-kasing sa mga magtutubo sa mga kahayag, o himo ang makadangat na malipayon sa kahayag sa inumimaya, ang tanan nga gidayanan sa kasanag sa kahayag nga niya kanamo, kini ang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Himaya sa Diyos dito sa kaitaasan. Irodto, gikan sa pagsahol ni Propeta Malakias. Ningon ang Ginoo nga labing gabhanan. Ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Kunya sa kalit muadto sa iyang templo ang Ginoo nga inyong ipaabot. Ang sinugo nga inyong ipangandoy, wanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay makalahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong ipadayan na niya. Sama siya sa kalayo nga nagpupling sa buthaw, ug sama sa isog na sabon. Muani siya sa paghukom, sama sa magpupling sa plata. Hinluan niya ang mga pare ingon sa pagpupling sa plata o bulawan.
Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawhan sa Juda o Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimo na kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Kiyotlog gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sandit ang mga anak nakaambit man sa unod lubog sa mga ingkanan, si Jesus usab nahimong sama kanila aron paglatlag sa yawa nga may gahom sa pagpatay. Sa mga paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nagdili ang mga anghel ang iyang kitabangan, kundi ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot gini na kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsoon sa tanang paagi aron mahimo siyang maginumanon ug maluluyon nga pangunumpari sa iyang pag-alagad sa Dios. Aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya og gitintal, magatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang pulong sa Ginoo.
Niabot ang panahon na si Jose o si Maria, pagtuman sa seremonya sa pagpindlo, sumala sa gisugo sa balaod ng Moises. Usa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. O kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo, ang tanang panganay lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Niadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salapati. Kini panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tawo mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo, masaligan siya sa Espiritu Santo, na dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas na isaad sa Ginoo. Pinagluwan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang ginikanan ngadto sa templo, aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saan, gitugot lang ang imong sulugoon, muhalid nga malinaw. Kaya sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, ng imong giandam at tubangan sa kanang katawhan. Usa ka kahayag na magpadayag sa itigalan ngadto sa mga dili-Hudyo ug maghatag sa himaya ngadto sa katawhan ang Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag kanyang tanan. Pero dugay nagkuha ka balik sa kabalong, no? Gimingaw ko ninyong tanan. Napapakan din? Sorry na late ko, kay gikan ko gamisa o buoy. No? Mahigsuon, ining kapistahan sa paghalad sa Batang Jesus, ang mga kaobispuhan sa tibuok Pilipinas, naghangyo no nga basahon kining sulat pastoral. At hibawan na sa niaging bulan, nagtapok ang mga kaobispuhan niya sa ilang pamalandong mao kini ang itumaw ng mga punto. Kung basahon ha, giuluhan ang maong sulat pastoral, may paglaot pa ba? Sulat pastoral sa kapulungan sa kaobispuhang Katoliko sa Pilipinas na nanawagan sa mga magtutuo alang sa usa ka panaw sa pagtuo sa tuig sa Jubileo sa 2025. Minahal na katawhan sa Dios. Timbaya sa kalinaw o paglaom. Diha sa paglaom, among gitapos ang ika-129 nga Asembleya Plenarya sa CDCP. Din kami na malandong sa panawagan alang sa transparency and accountability o pamunuan nga walay gitago o may tulubago aron mahimong simbahang misyonero o sinudan. Kami usab naghimo o hiniusang pamalandong sa kasamtangang mga realidad nga nakaapekto sa atong nasod sama niining mosunod. Sa natad sa moralidad, makaalarma ang pagtumaw sa usa ka kultura sa kawalay kahadlok sa silot or impunity. Ang pag-insister sa kaugalingong katungod sa way pagkunahuna sa uban o self-entitlement ug ang pagkawala sa konsensya nga mohimo ug sala. Sa ekolohiya, kita nalisang sa mga epekto sa emerhensya sa klima. Sa ekonomiya, ang nagkagrabe ng kapobrehon na makita sa pagdaghan sa mga walay trabaho, sa pagtaas sa presyo sa mga palaliton. Sa politika, anaa ang iskandaloso na pagwaldas
sa pampublikong pondo o pahanding, ang questionable nga pagmaniobra sa nasudnong budget, ang mga programa nga magdasig sa pagpalimos o mga ayuda. Ug samtang ang piniliay na kadoon, makita ang mga plataporma binasi sa popularidad o sa pagpasapasa sa gahom nga daw ang politika nahimong negosyo sa pipila ka mga pamilya. Sa seguridad o relasyon sa ubang mga nasod, atong nasinabi ng atong kaugalingon o nasudnong kasiguruan, kanunay nag-isama. Sa komunikasyon, ang bakat gihimong hinagiban patok sa kamatuoran. Sa paggobyerno, kita naglibog kung anaa pa ba ang pagbantay o pagpadlok sa mga kahilian. Tungod ningining mga nagpaluyo na kasinatian, kita makapangutana, may paglaog pa ba? Kinsa may ato kadampan. Diha sa labing ngit-ngit nga bungaw sa kamatayon, si Jesucristo ato manluluwas misulod sa kamatayon o iya kining gibag-o pinaagi sa makaluwas niyang gugma. Ang gugma mulagpas sa kanit-ngit o mupadayag sa mga hulagway sa paglaom. Makita nato ang kidlap sa paglaom diha sa mga pangulo nga ginamhan sa prinsipyo o mulaban sa maayo pangagamhanan. Diha sa lutsay nga pangandoy sa ato mga kabatanunan o responsableng mga dumulupyo na dili magbaligya sa ilang mga damgo o grupa sa nasod. Diha sa libre pakigtambayayong sa mga NGO, mga organisasyong sibiko o religyoso na mutabang sa gobyerno sa panahon sa katalagman o kalamidad. Diha sa mga lokal na kalihukan o paningkamot aron paghatag og gahom sa mga komunidad alang sa kabaguhan. Diha sa publiko, religyoso, mga pangulong militar o sibiko, mga ordinaryong mamumuo na dunay kaakuhan sa usa ka sincero na serbisyo bisan kung walay pasidungog o ganti. Diha sa responsableng mga kalihukan sa negosyo na naglantaw sa paglaban sa kinaiyahan o mualagad sa mga nanginahanglan. Diha sa mga taong andam ibutang sa peligro ang ilang dumog bisan ang ilang kinabuhi aron pagbatok sa pangurakot o aron pagpatunhay sa hustisya. Diha sa Pilipinhong diwa sa paglahutay, taliwala sa mga pag-antos, o diha sa mga taong nagtahan sa ilang kaugalingon alang sa diunay nga pag-alagad bisan kung sila mismo gilumsan sa ilang kaugalingong panginahanglan. Kita mag-ampo uban ni Papa Francisco diha sa pag-ingon. Ang imong grasya magpag-uunta kanamo aron dili kapuyong pag-ugman sa mga binhi sa Ebanghelyo. Ang maong mga binhi magpag-uunta sa among kasing-kasing o sa tibuok kalibutan diha sa pagpaabot sa usa ka bag-ong langit o bag-ong yuta sa panahon na ang mga gahom sa kadautan mapukan ang imong himaya musanag hangtod sa kahangturan. Atong isalig ang atong panaw o gawid sa pagtuon isip katawhang Pilipinhon uban sa atong mga kasakit o damgo ngadto sa magkamot sa atong bulahang Inahang Maria, ang reyna sa paglaom. Aron iya kitang ubanan o giyahan samtang kita nagasunod sa dalan ni Jesus atong Ginoo. Amen. Alang sa kabulungan sa mga kaobispuhan Katoliko sa Pilipinas, Ninagdaan Pablo Virgilio S. Cardinal David, Bibi,
Obispo sa Caloocan, Presidente sa CBCP, Pebrero 2, 2025, Kapistahan sa Paghalad sa Ginoo. Ating padayan ng aming pagtuo, nagatuong kami sa Diyos, ang mahal at pagkakao sa Kanya. Nagbubuhat sa langit ng salita, sa kanang makakita o hindi makita, nagatuong kami sa Ginoo, sa Kristo ang tutunan sa Diyos. Yan ang samahan sa lahat ng kaibigan, Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod ang Diyos ikan sa Diyos na matuod. Yan ang piniginuhan o sa kinaiya samahan. Pinahangin kaniya na hindi mo ang kami. Kung natin mga tao alam sa ating kaluwasan, itanawag siya ikan sa langit, sa lulang sa Espiritu Santo. Hindi mo siya nakalawas, itanabay ang ulay, inimintay. Tuod ka nato, ilasang siya sa krus, sa sulit po siya kailangan. Nagkato siya, namatay ang ito. Sa itong araw, ang saka siya sa langit, nagulingkod sa tuo sa mga. Pamit siya, nangyayawag, nagpagpug sa mabuhi sa mga namatay. O yung pinalingan, wala yung kapusan. Nagadaw kami sa Espiritu Santo, nagulong, maghatag sa kinabuhi. Nagalikan siya sa maharap sana, at sa maharap sana, isiba siya ng imay, kung isunod kailangan sa mga namatay. Nagadaw kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko, at Sinahan. Nagayla kami sa samabuyan, alang sa kapasayuan sa masala, nakaawag kami sa kapanang sa mga at sa pinabuhi sa mga kagalibutan. Amen. Kapistahan sa paghalad sa ating Ginoong Jesus, ating halos sa kaniya, ating tagsa-tagsa ng mga katuyuan, at ngayon kita, Ginoong duglan ng pag-ato. Na ang mga magbalantay sa simbahan, mapadayunong magsangyaw sa ipadaya nga pulong at mag-atiman ka nato uban sa makapalit kong mga pagtulunan, mag-ampon kita. Natungod sa kamasinungtanon ni Maria o ni Jose, kita madasig kanunay sa pagkamod sa mga kasubukan sa simbahan, mag-ampon kita. Alang sa tulawig sa pagtuo, isip ko sa kasimbahan, uban ni Obispo Alberto o Padre Dindin, masinatid nato si Kristo, pinaagin sa atong gagmay, simbahanong katilingban, pag-ampon kita. Ining tuig sa yubileo sa paglaho, mapakita unta nato sa kanunay ang atong damo na pagsalim o malakumong pagtuo sa Diyos, taliwala sa mga mamingit nga kasinapitan at manglakaw kita na nagkahipusa paingon sa Amahan. Mag-ampon kita. Nga madangat na unta ang atong pangandoy nga kalinaw alang sa tubuok kalibutan. Mag-ampon kita. Na walay katapusan kahayag sa kaluwasan, magkadiang kanila na namatay na. Mag-ampon kita. Labing ibubang mga mahal, ikadahat namo, ang aming mga pag-ampo, nangat kami mo, samtang nanagdang kami sa magkausapa, sa paghalad sa inyong anak. Ang matuod ng kahayag, nagkipadayag nato sa kanang katawhan, kay siya buyog haring hampo sa kanduran. Amen.
Maigsoon pagampo kamo, ano ng ako inyong sakripisyo. Gawatan ka sa Diyos Amahan at katatawag sa Anak. O Ginoo, makapahimuduta kanimo ang mag-asa nga gihalad sa nagpalipayon nga simbahan, samtang nagibutan mo ng imong nga buktong anak, gihalad nga kordero nga walay puling, nga kanimo malang sa kinabuhi sa kalibutan. Inihapong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kanino, nabayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa Ginoo ng ating Diyos. Santos na mahal Diyos na dunhay at magagawang sa tanan, ang itatawag kayo na magpasalamat ka ni kanino, kanunay sa tanan natin. Ikarong adlawan iha, naghihalad dito sa templo ang inyong anak, na uban kanino, walay sinutlan at walay katapusan. Ipaila sa Espiritu Santo ang himaya sa Israel ug ang kahayag sa mga Hentil. Busa sa pagtagpo namo nga malipayon kang Kristo nga miluwas, nagadayon kami kanimo uban sa mga anghel ug mga santos, diya sa walay puno ng Panginoon. Santos iyo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanan ng santos. Ipadala ang iyong Espiritu ang pagsantos ng iyong mga kasa, pero mahimo kiniaran ka namin. Nalawas sa dugo ni Yesu Kristo, ang Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kabuliwan, litwasyon, pasalamat kanina. Ipita sa bihatag nini nato sa mga binutan ng Ginoo. Lawatan kini, ninyo nga tanan ukada, kay kini mo ang akong lawas, na itugyan, kanina. Tapos ang panihapon, ikuhan siya sa kamis. Salamat kayo pag-usap. Ihatagin nato siya ng tulungan ninyo. Dawatan kayo, upang nung kamuhatanan, ikanino. Ikini mo ang kalis sa akong dugo sa magtutunay na sabutan. Ang dugo ay ulaan ng kaninyo alang sa kanang mga tao, karon ng mga sala ng pasayda. Uhatag kayo ang paghatag na naman.
misteryo sa pagtuo. Anong paghandong sa kamatayan ng pagkabanhaw ni Yesu Cristo, naghahanap kami kanimo, Amahan, ninimpaan sa kinabuhi o kanin sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo, tungkol kanimo kami buisip, na ngayon na mawatupang upo ang lagat kanimo. Imuang kami ng mga lawat sa lawas sa dugo ni Cristo, magkahilusan na sa Espiritu Santo. Inugamitin mo ang simbahan sa tibok kalibutan, yung mga mahigit kami nasa bupa, Juan Francisco ang Papa, Alberto ang Obispo, o sa tanang mga pari. Inugami ang tanang hamang mga igsoon ng nangamatay. Wala umang lumabanhaw sila ang tanang nangamatay na sa kaluto, dahil sa tanang sa pagsutong sa kahayang sa dunia. Nalilig ang mga. Imo kami malayan na makaapit sa kinabuntuhan. Uban ni Maria ang inahan na uwi sa Diyos, sa panan sa San Jose, uban sa mga apostoles, at sa tanang mga santos, na nagatuman sa kabubuton lakas sa Katolika. Uban kanina, amo ikaw matay, amo ikaw na hinayan, pinagyan sa Kristo. Amen. Inahan kaniya, uban kaniya, bihan kaniya, ihaganalan kaniya magaganaon na amahan, ihasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang magugimaya, hangtod sa
sa kanang dautan. Matagi kami sa kalinaw, hindi panahuna. Kalinaw sa kasing-kasing pinahuna,